Giawhag sa Overseas Workers Welfare Administration Region 11 ang mga OFW nga miyembro niini nga dunay anak ug dependents nga pahimusla ng gidalit nga scholarship program sa ahensya. Giablihan na sa OWWA-11 ang duha ka managlahing programa nga mapahimuslan sa mga benepisyaryo. Una, ang Education for Development Scholarship Program Category 2. Kinahanglang 30 anyos paubos ang edad nga second year hangtod 5th year student. Diin makadawat og 60,000 pesos matag academic year ang benepisyaryo. Ikaduha, ang OFW Dependent Scholarship Program Category 1. Kinahanglang 21 anyos paubos nga dunay general weighted average nga dili moubos sa 85% nga maka-enroll sa mga state university o college. Lakip sa konsiderasyon sa programa nga kinahanglang dunay $1,000 kun kapinsing 27,000 pesos nga sweldo ang kabanay nga OFW sa gitrabahoang nasod. Alang sa mga interesado, mamahimong magpadala og kopya sa OFW Valid Passport sa kabanay, school ID o grade report sa milbayng school year sa official website sa OWWA. Mahuman ang pagdawat og aplikasyon sa Hulyo 31 karong tuiga ug magpatuman og first come first serve basis.